Mayong buntag sa tanan. So ako lang sad ang mag-share sa polong nini nga Domingo. Kaya katong obispo tuaman sa Visayas, sa Iloilo. So agwanta mga pila lang ka minuto karon. So ang atong tema karon nga Domingo kay karon nga Domingo mao man ang Trinity Sunday. So ang tema, the Holy Spirit, image of perfect unity. Ang balang Trinidad, hulagway sa hingpit nga panaghiusa. So ang International Charismatic Episcopal Church o ICCEC nagatuo sa Trinidad o Trinity. So unsa maning Trinity? So kita nga mga hamtong na diha sa CEC. So nakahibalo na unsa ang Trinidad o Trinity. So dili na ta mag-question nga unsa man na ang pasabot sa Trinidad. So matag tuig ato ning gisaulog ang Trinidad. Og atong giatagan og emphasis unsa ang buot ipasabot sa pulong Trinidad. Sa mga kabataan ug sa mga bag-o pa sa communion, kinahanglan matisok sa inyong hunahunag kasing-kasing ang pulong Trinidad o Trinity o Triune God. One God in three person sama sa gisulat niya. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos nga Espiritu Santo. Amahan, ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, o ang Espiritu Santo Diyos. Pero naa sila'y distinction sa usa. Ang Diyos nga Amahan, dili mao ang Diyos nga Anak. Ang Anak dili usab mao ang Dios nga Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo dili usab Dios nga Amahan. Ang Dios nga Amahan nagpadala sa Dios nga Anak. O ang Dios nga Anak nagpadala sa Dios nga Espiritu Santo. So sa kanunay in unity adunay kini ang panaghiusa sa tulo. So again, usa ka Dios, tulo ka persona. Dili ta makaingon nga tulo ka Dios, but usa ka Dios, tulo ka persona. We as members of this communion, we will continue to believe to the Holy Trinity. Subalik sa atong tema, ang balaang Trinidad hulagway sa hingpit nga panaghiusa. Picture of perfect unity. Perfect unity means nga walay bisan gamay nga tumakita nga sukwahi sa gibuhat sa usag-usa. Always in unity. Dili magsupak ang usa sa uban. So kinahanglan usab kini diha sa iglesia o diha sab kanato. Mo nang picture siya sa perfect unity nga mo'y atong sundon nga mahimo usab kita nga sama niini. Ang tanan consistent gayud. Adunay connectivity ang matag buluhaton. Diya sa Isaias 59 o 59, 21 sa last verse atong first reading nag-ingon, mao kini ang akong kasabutan nga gihimo uban kaninyo. Ang akong espiritu nga naa kaninyo ug ang akong mga pulong nga gipasulti ko kaninyo dili gayud mawala diha sa inyong baba o sa mga baba sa inyong mga anak ug mga apo sukad karon ug hangtod sa kahangturan. So in this verse or this passage, it pictured out the unity of three person, one God.
Ang pulong ako nagrepresentar sa nagsulti. Sa English, kining gitawag og first person, pronoun in first person. Ang nagsulti, singular I, kinsa man ang nagsulti niini, mao ang amahan. Ang atong espiritu, ang akong espiritu nga gitisok sa atong kasing-kasing diha sa pagbautismo. So ang espiritu sa Dios mao ang Espiritu Santo nga gitisok diha sa matag usa diha sa atong pagbautismo. So kinahanglan gayud sa matag usa kanato nga mabautismohan kita para matisok ang Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing o kini maoy magagiya kanato nga magkinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Dios. Diha sa kining pulong, wala man gimension dinhi ang anak dinhi sa mao nga bersikulo. Ang pulong nga gisulti ko kaninyo o gipasulti ko kaninyo. So ang pulong nga gipasulti, kinsa man kining maong pulong nga gipasulti sa Dios nga mahan. So atong mabasa diha sa Juan 1:14 kung kinsa ni maong pulong. Nagingon ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. Puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak samahan. So ang pulong mao si Ginoong Hesukristo nga nagpakatao uban kanato. Nga nagluwas kanato gikan sa atong makasasala. Gikan sa atong nawala sa maayong dalan nga angay atong subayon. Atong hinumdaman sa kanunay nga ang atong amahan nga tuwa sa langit nahigugma kanato nga iyang mga katawhan. So dili masukod ang gugma sa Dios alang kanatong tanan. Mao nga iyang gipanhi ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo para pagluwas kanato. Pagluwas sa tanan natong mga sala, pinagi sa iyang hamili nga dugo og pinagi niini nahimo kitang matarong at tubangan sa Dios. Pinagi sa gibuhat ni Hesukristo, makapahimulos na kita sa grasya sa Dios. Diin nagkinabuhi kita karon nga nagmalipayon. So bisan tuod kining kinabuhi nga puno sa pag-antos, pero tungod sa grasya sa Dios, sa Espiritu Santo nga mo'y naghatag kanatog kalig-on sa kanunay kita magmalipayon. So makaplag lamang tag kalipay kung baton kita or atong itugot o tugutan nato ang Espiritu Santo nga makapamuhat diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. So magkinabuhi kita nga malipayon bisan taliwala sa atong mga problema. Makabaton kitag paglaom o makaambit kita sa himaya sa Dios. Kato kining mabasa diha sa Roma 5 kapitulo 5 versikulo 2. Pinagi sa grasya sa Dios, nagmalipayon kita, taliwala sa atong mga pag-antos. So, sa gibalik-balik nga mensahe gikan sa atong obispo ug sa tanan nga magwali nining pulpito nga ang problema mga pag-antos dili mawala diha sa kinabuhing Kristohanon. Kung wala kita sukad
sinati sa mga pag-antos, sumahimong dakong question ng atong kinabuhi. Kung iya bata sa Ginoo, o dito batas pikas. O basta uban nga kaning double-sided ba nga, pwede pikas, pwede po sa Ginoo. So, kinahanglan nga, dili pares bitaw sa eleksyon bitaw nga, kuwanda, kung dito sa makaatubang sa pikas, dito. Kung dito sa pikas, dito po. So, sa atong kinabuhing Kristohanon, dili ingon tay nga na. Dili ta mga double-sided. Kay ang pag-antos, mo'y ato ning sukdanan. Sukdanan sa atong pakigrelasyon diha sa Ginoo. Kung wala tay pag-antos nga masinati tungod sa atong pagkakristohanon, then wala tay tinuuray nga commitment nga pagtuo diha sa Ginoo. Kita nga nagsalig sa Ginoo, nagtuo kita nga ang pag-antos maghimo kanato nga malahutayon. So muni ang atong sukdanan. Kung di ta makalahutay, wala tay mapupo in taon. So kinahanglan ang pag-antos. So munang kung giingon nga dili ta matawag Kristohanon kung walay mga pag-antos. Og ang paglahutay sa atong mga pag-antos tungod sa nagkalain-lain nga problema, dili matukib nga problema o walay kasulbaran nga problema, kini naghatag og kahimuot sa Ginoo. Kay ang kahimuot sa Ginoo maghatag og paglaom nga may pagsalig sa Ginoo. Unsay promise sa Ginoo kung ato ning pagabuhaton? In verse 5 of chapter 5 in Romans, this hope does not disappoint us, for God has poured out His love into our hearts by means of the Holy Spirit, who is God's gift for us. So dili gid mo pakyas kining paglauma, kay gibubo na sa Ginoo ay ang gugma nganhi kanato pinagi sa gahom sa Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios alang kanato. Dili mahimot ang Ginoo sa mga tao nga budagan gikan sa mga pagsulay. Kinahanglan makabalo kitang overcome sa atong mga alantuson. Tungod kay wala tay mapaabot nga ganti gikan sa Ginoo kung talawan ta sa mga pagsulay sa kalibutan. So bisan unsa kini, unsa ba kaya nagpaabot nato nini nga pagsulay? Kaulawan ba? O kini ang unsa bakha nga mga pagsulay, kalisdanan, kaulawan? So atong atubangon. Kay nagtuo kita nga kini pagsulay lamang sa Dios. Ang atong ibanghilyo na gahisgot kini mahitungod sa buhat sa Espiritu Santo. Kay mobalik naman ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa samahan. Gisulti ni Ginoong Hesukristo sa iyang mga tinun-an ang mahitungod sa Espiritu Santo nga maoy ilang magtatabang. Nga mao usab ang atong magtatabang karong panahon. Ang Espiritu Santo maoy nagpaila sa mga tao mahitungod sa ilang mga sala og sa pagkamatarong og sa silot para dili makapatuyang ang tao sa pagbuhat og dautan tungod sa silot. So ipatunhay gayud sa Espiritu Santo ang silot sa mga tao nga naghimo niini. So fair justice ang himuon sa Espiritu Santo. Siya maoy manimalos sa mga tao nga wala mo ila ni Ginoong Hesukristo nga anak sa Dios. Ang Espiritu Santo maoy magtultol sa mga tao sa tibuok kamatuoran para ang tanang katawhan mahiusa balik ngadto sa amahan. Sa mo ni ang katuyuan sa tulo ka persona o sa ka Dios
nga kita usab mahiusa diha sa atong makagagahom nga Dios. Kita karon nga mga katawhan sa Dios, anaa pa kita sa atong journey sa paghingpit, sa paghiusa sa atong makagagahom nga Dios. So, kamulo pa ta, wala pa nahuman ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So kung sa ato karong sitwasyon, kung kanunay tang palpak sa atong pagkinabuhi diha sa pag-alagad sa Ginoo, kung kanunay tang masipyat diha sa atong mga desisyon, so dili pa ulahi ang tanan, dili pa katapusan nga ato nang i-condemn nga atong kaugalingon nga makasasala gid ta, kay ang grasya sa Ginoo sa kanunay nagdagayday sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Dili kini nato mahimo kung wala ang presensya sa balaang Espiritu Santo. Siya karon ang atong magtatabang nga magiya kanato sa tanang kamatuoran. Kamatuoran nga maoy mapahigmata kanato gikan sa mga limbong sa atong mga kaaway. Sa tanan natong paningkamot, sa tanan natong pagabuhaton, kinahanglan nga ato kining hunaon kung kini kabubuton ba sa Ginoo, kung kini pamaagi ba sa Ginoo, sama sa gibuhat sa Dios nga anak ug sa Dios nga Espiritu Santo, nga wala sila magsulti o magbuhat sa ilang kaugalingong pagbuot, kundili pagbuot kini gikan sa amahan. So sa ato usab nga pagkinabuhi, dili ta maghimo sa atong kaugalingon nga standard. Dili ta magkinabuhi sa atong kaugalingon nga pamaagi, sa tawahanon nga pamaagi. Ang Ginoo naghimo na og standard para mao'y atong subayon sa hinay-hinay og pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So, dili na ta mag-search pa unsa mga pamaagi sa kinabuhi, kay nanadaan gihatag na sa Ginoo ang standard nga angay itong subayon. Kay nganuman, kay ang atong katuyuan mausab o ang katuyuan sa Dios alang kanato atong masubay usab. Nga makaindig kita sa hulagway sa hingpit nga panaghiusa sama sa Trinidad. So mo ni ang atong goal usab isip mga Kristohanon nga kung dili man karon nato makabot ang hingpit o complete nga unity, so aduna tay pagpaningkamot sa atong kaugalingon nga ato kining makabot pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Gumawa kini itong Ebanghelyo o gihangyo ang tanan sa pagpanindog.